pirmi. Ay, pala naabutan niyo di Diyos. Ayang tinidugan. Ay, kunak numadi mo na. Madi nga, kapay adatang yan. Ay, kiniwat ko mo. Do ko ma-dapay na yun. Nagkadusta sa nga box ko. Correct. Nagkwa gali, naggastan. Tigatas. Tiga mo na, gami ate ni, no, Graham ko ma. Na himilaw. Ate, gami kagsupon na ya. Nya. May kalay. Tanga man para manam tinaimas na makang. Kita mo ulan na. Ha? Kanyo ni Shaira. Akala mo picture to, nakabideo ako. Paduron! Ay, dahil sa bagasyo, idulin nyo. Ito nga, yung text ko kinibing, kapay sa baligi ko nga. Binagdaot ka din. Ito mo, awang tulad ko. Ito nga, sabay ko. Ay, huwag ka.